Laing money transfer sa Cebu, walay security guard. Gitulis si Maris Puyo sa report. Wala pa gani masulbad ang mga tulis sa upat ka mga establishmento dinhi sa Dakbayan sa Subo, laing money transfer na usab ang gitulis kagahapon sa udto. Nasayrang walay sikyo ang natulis nga Western Union money transfer sa Duterte Street, sitio sa San Roque, Barangay Guadalupe. Si Guadalupe Police Station Chief Alan Rosario ni butiyag nga bubalor sa 40,000 pesos ang nasikyo sa duha ka mga tulisan. Nakuha sab ang tulo ka mga bag sa mga personal sa Western Union nga dunay cash, cellphone ug ubang importanteng mga butang. Si Rosario niingon nga ang duha ka mga tulisan nisud sa establishmento ug nagpakaron ingnon nga mga customer dayon mideklarar og tulis. Matud ni Rosario nga ilang ipa-enhance ang nakuhang footage sa CCTV aron matandi ang mga hulagway sa mga tulisan sa ubang mga tulis nga nahitabo sa mga LBC branches ug sa 360 Pharmacy sa may Barangay Bulacau. Ayon sa Sunstar Pilipinas, Maris Puyo.